tag tao nga kuan nga torta ato na tusok-tusukon na tusok-tusukon dali ra ini kuan umuong torta tusukon ana tusukon ini kung tusok-tusok ana tusok butang din sa kuan kaldero. Butang sa kaldero. Tabunan, no. Tugutan dayon. Karon ni bukal lang kuan taong. Kuan ning waton og pila ka oras. Kana ganing mga kuan na yang panit nga mo kuan na sa yang unod mo mailhan man ni mo kod. Imo dayon ning kuan nun. Panitan dayon. Kuat natin pila ka minuto mga tiyo at saka mga tiya. Oh, luto ng tahong. Ato na ning haonon kay ato na ning panitan. Oh. Wala na kabuok upat. Oh, luto na. Sa pabugnaw gamay kaya itong panitan nun niya. Ito ang mo ng kuan. Ang masa kuan. Itong talong na natuon. Ito doon sa tamati, sibuyas. Mayroon kayo ni. Para malahi ang lami. At sa gulan ani. Yan lang na itong ordinaryo nga kuan. Ordinaryo nga torta o nanisili, kamatis o sibuyas o punan pa nato. Guman ni maghiwa, butangan mo gamay nga black pepper. Asin, gamay sa asin. Kung butangan ng galing, kini magic sarap, para gamay lang. Para, daghana kay maparat. Dayon. Itlog. Dayon, harina. Na, muna siya itong ikuan. Isagol sa taong. Aron mo lami. Kung way mga kuan, lamas. Way kuan, way lami. Nanam ko na, naging ka ng lamas sa kinabuhi. Kunan ng tubig. Imo din yung batilon, anak. Imo yung batilon. Kaya mo dari iko ng tao. Tundog. Ayaw lasawa kay di mo pilit ang kuan. Di mo pilit ang tao. Ang kaning kuan mga utanon. Umuna nin taong at panitan, ano? Sus, dali ka ni pagpanit. Ano? Ini kung magpanit, wala ni mo iplati mo na. Umuna na siya. Kana humana ko ano. Napanitan na nako. Pagkabuok. Para mo lami. Yung sa batangan ng black pepper na gamay. Ano? Nya. Karon din mo tabang bagay tubigon man yung taong god.
pepper. Gamay black pepper. Nya. Ay kalimot sa asin. Ay kinabuhi ko way asin, way lami. Mga tiyo o mga tiya, sugod na ta, luto. Muna akong lutuan, kanang non-stick. Ang style ko ani, gamayon na ako ang oil, kanang murarag isog baba. Haron dili siya ngilngig kanon niya, healthy usap. Gahapon sa panting uwan na. Ato rin itong lumning taong sa atong ginawa gihimo nga butter ana. Kananglan nga apilan og kanang mga lamasan inig kuha ninyo. Luto karon lami ba kay lain mo sa kay puros taong inyong kaunon abilang nya. Hilig mo og taong. Ano siya to ilunod tanan. Na. Lunod na to tanan. Ako na ning itodo. Unsa man ka magbuyok. Sakto kay ma kay nagkaluto sa imong binuyok. Luto sa natong taong. Hanghang ra ba ni man ra ba ni sili. Oo ma. Inabot nila anang kuha na. Luto na oh. Kini paborito kay nini Christian oh. Anak, ito na ibutang. Diba? Diba? Oh. Oh, diba? Uy. Uy. Mula may ko pag-ayo kining sobrang akuan katong ni kamatis ako ibutang ana na butang na siya para lami yung tayo. Upat ka buok ma. Ana siya atong huwaton maluto-luto day nato balihon kay kuan mga tangtang ang atong gipangkuan. Na lang na siya mga tiyo o tiya. Sinisimple rin siya nga luto pero atong hatagan og twist. Na atong buhagon og gamay para bali dili makuan. Na diba ang sarap. Oo, may balihon ko ning taong mao lami pa kayo mao kaon kaani ma pero naam ni sili ma kaon lang gani gamay ma. Mga katiyo tiya ako nang gibali diba. Pero kung wala ni mong negosyo ni, dako-dako gud imong baligya nya. Okay lang ko pambalay. Kung malkansi ka. Kung negosyo mo ayan na lagbutang ig lamas. Itlog na lang ay lagbutang ig harina. Diba? O luto na mga tiyo tiya. Ato na ning andamon unya. Ito ibutang sa sudlanan. Ito na mga tiyo tiya. Luto na nga tong special torta. Siyempre, tilaw ta. Ano yung tilaw?